Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang atong kalibutan nga magmalinawon labi na dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo nga dili unta dako ang damage o kung mahimo mahilis lang ning bagyo nga gi bana-bana nga mo igo dinhi sa atong Central Visayas, Mindanao. Ato sang iampo nga unta ang atong mga benefactors and donors hatagan kanunay sa mga grasya nga ilang ikinahanglan. Labi na gyud ang atong mga kaigsuonan nga nagsigig pamalit sa ato rong mga slots sa DOPS SBF MM. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita o makagagahom nga Dios ang nagsingabot nga pangilin sa pagkatao sa imong anak, maghatag unta kanamo sa panabang niining kinabuhia ug sa mga ganti sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Aron ang katawhan sukad sa sidlakan hangtod sa kasadpan, masayod nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ako'y nagbuhat sa kahayag ug kanitngit. Ako'y naghimo sa kabulahanan ug sa katalagman. Ako ang Ginoo mao'y naghimo niining tanan. Ulan na kalangitan, paulanag pagkamatarong ang mga langit, ug paabliha ang yuta aron motungha ang kaluwasan, ug pinaagi niini patunghaa usab ang pagkamatarong. Ako ang Ginoo mao'y naghimo niini. Kay ang Ginoong Dios mao'y nagbuhat sa kalangitan. Giumol o gibuhat niya ang kalibutan, siya nagpahimutan niini. Wala niya kinihimua nga kamingawan, gihimo niya kini aron puy-an. Siya mao'y nag-ingon, ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ipahayag ug ipasaka ang inyong sumbong, pasabot-sabuta sila. Kinsay nagtagna niini kaniadto? Kinsay nagpahayag niini sa wala pa kini mahitabo? Dili ba ako man ang Ginoo, ang Dios nga nagluwas sa iyang katawhan, ug wala nay laing Dios gawas kanako? Dangop kanako aron maluwas kamo, katawhan sa tibuok kalibutan, kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. Nanumpa ako sa akong kaugalingon, ug nagpakanaog ako ug matarong sugo, nga dili ko nakbakwion. Manluhod kanako ang tanang tuhod ug manumpa ang tanang dila. Bahin kanako moingon sila, diha lamang sa Ginoo makaplagan ang kadaugan ug ang gahom,
apan ang tanan nga mga silag kaniya magantos sa kaulawan. Ako ang Ginoo, maoy muluwas sa mga kaliwat ni Jacob, ug magdayeg sila kanako. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Paulan ng mga panganod sa matarong, ugang yuta magpahimugso sa manunubos. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ugang yuta magpahimugso sa manunubos. Pamation ako ang gisangyaw sa Dios. Sa Ginoo kay nagasangyaw siya sa kalinaw, ngadto sa iyang katawhan. Haduol gayud ang iyang kaluwasan kanila, nga mahadlokon kaniya. Ang himaya nagapuyo sa atong yuta. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ugang yuta magpahimugso sa manunubos. Ang kaluoy ug ang mga kamatuoran magatagbo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta, ug ang katarong mo dungaw gikan sa langit. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubos. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan, ug ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan, ug ang kaluwasan diya sa iyang pag-aagian. Paulan na ang mga panganod sa matarong, ug ang yuta magpahimugso sa manunubos. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, nalaygong siya labaw sa kanan. Alleluia, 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 alleluia.
Ang Ginoo mana kaninyo. Managsab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayaw ikaw. Ang mga tinun-an ni Juan mibalita kaniya bahin niining mga butanga. Unya gitawag ni Juan ang duha kanila ug sila iyang gipaadto sa Ginoo aron pagpangutana kaniya, ikaw ba ang giingon ni Juan nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Sa ilang pag-abot kang Hesus miingon sila, gipaanhi kami ni Juan. Sa ilang pag-abot kang Hesus miingon sila, gipaanhi kami ni Juan nga magbubunyag aron pagpangutana kanimo kung ikaw ba ang iyang giingon nga moanhi o magpaabot pa ba kami lain? Niadto gayong panahona nag-ayo si Hesus ug daghang mga tao sa ilang mga balatian ug mga sakit ug sa mga giyawaan ug naghatag ug panan-aw sa mga buta. Unya gitubag niya ang mga sinugo ni Juan, pauli kamo ug suginli si Juan sa inyong nakita ug nadungog. Ang mga buta nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon naayo ug ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Ang atong unang pagbasa naghisgot nga ang Ginoo mideklarar gyud siya nga ako'y nagbuhat sa tanan. Kay matud pa niya, susiha ko no ninyo kinsa may kanang nagpahayag sa wap-an ni mahitabo, kinsa may nagsulti niini sa wala pay usag yun nga nahimo. Wa gyud, wa gyud tay record ana. Bisan gani kanang ana bang mataw nga bata ba? Wa gyud tay record sa wap-a siya mataw ug unsa siya naong, unsa siya height, unsay mahitabo niya inig kadako na. Ana, wa kitay record. So muna, ang pagdeklarar sa Ginoo nga siya mo'y naghimo sa tanan, apil na kuno, siya'y naghimo sa langit ug yuta, ang kabulahanan, siya'y naghimo, siya'y nakamao aning mga butanga. Way nagtudlo niya, wa gitaw nga naghatag aning advice niya. Nya tungod niini, ang gusto sa Ginoo nga mao si Kristo, niingon siya diri sa katapusang bahin nindot ding kutloon, bulahan kadtong wala magduha-duha kanako. Gitagna man ang Ginoo moabot. Nya pag-abot na niya, iyang nindoton ang tanan. Ang tanang bati iyang nindoton. Basta moabot na siya. Yang ano makahimo man siya pagpanindot sa bati, tungod kay siya may naghimo sa tanan. Mutuo mo ana dili. Ligi ay mong tupad. Doon na pa'y angayan nga usbon sa naong ana. Napa? Og naa pa gani, ingna siya nga, ingnang Ginoo ipausab ng imong naong ana. Pero dili kita may muusab sa tong naong. Ang nakaapan ko nato karon, kita may usab-usab sa tong naong. Hindi ra ba ta mananghid sa Ginoo? Kita man maoy muusab sa batasan sa tao, sama ng imong anak,
maningkamot man kang mausab yang batasan, di ra ba ka mananghid sa Ginoo? Ang kuyaw o ang imong paghimo ana, nasupak na hinoon ka sa tinuod yung kabuhatan ng imong anak. Gahapon ang atong sakyanan nga inuba na dumbulan sa likod diha dapit sa Mandawi, karon 14 kakuas lumping ana nya wa ang driver nga mo nag-drive di ka mao moayo, ang uba wa jud di ka mao moayo ana. Unsa may advice dad-ang adtos Toyota nga naman sila may gahimo ana, sila'y makapa nindot anang nabati na rong naong perti pagka kuana, perti pagka lupyaka. So ibalik nga to sa naghimo. Para nako mo na importante kayo nga atong katunon ba? Kamao bitaw tang mangutana sa naghimo. Muna nagpaabot ta Ginoo nga moabot sa tong kinabuhi tungod kay siya mao'y monindot sa tanan. Si Juan nga magbubunyag nga klaro kay niya nga dili siya mao'y Mesiyas. Gipangutana siya, ikaw na ba ang Mesiyas? Matud pa niya itong niaging gospel, dili ako'y Mesiyas. Ug moabot siya, baghuon niya ang tanan. Dili gani ko takos nga mo badbad sa higot siyang sandalyas. Klaro kay na ni Juan, bisag siya na mo imurag Ginoo para sa mga tao, wa gyud mausab ang iyang determinasyon, dili ako mao'y Mesiyas. Pagkadungog na niya nga ni Anas Jesus, nag-ayo nag mga masakiton nana, iya pag yung giklaro kay di gyapon siya mosalig kayo. Ingon din siya, gasugo siya mga disipulo niya, pangutan ako no siya na ba ang atong gipaabot. Sunan ka, nakita na gyud ha. Pero si Juan wa gisalig siyang kaugalingon. Nganuan, kay ang yawa makahimo masagingon ana. Motong iya dayong gipapangutana si Jesus. Ngayon sa may tubag ni Jesus diri sa atong ebanghelyo, ningon siya diri, pauli kamo og suginli si Juan sa inyong nakita og nadungog. Wasan mingon si Jesus ako, pero sultihi suginli siya. Ang mga buta nakakita, ang mga bakol nakalakaw, ang mga sanlahon na ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay nabuhi, ug ang maayong balita giwali ngadto sa mga kabus. Naidaghan nga maghimog mga murag mga milagro, pero jutay ra ang magwali og maayong balita ngadto sa mga kabus. Unsa man ang pagwali og maayong balita ngadto sa mga kabus? Hibaw mo ana? Hibaw mo? Kay mora ba ni kuwang o gusto mong mutan-aw bitaw o kanang yung gitawag nito genuine na sulugoon sa Ginoo? Ay pagtanaw ng pag-aayo mga masakiton, kanang pagpalakaw ana mga bakol, kanang mga buta makakita, kanang ipamilin ang mga wheelchair, ang mga crutches ipamilin, kanang makapapasar anang naang mga mutik og bar exam, board exam, kanang mga cancer nga stage 4 inigpandong maayo dayon, dili pa na maoy genuine na timaan. Kay ang yawa makahimo ana. Tuo mo? Ang yawa makahimo ana. Anong di man mo musanong diya? Natuo mo na makako. Makahimo ana ang yawa. Muna dili pa na siya mo isign. Unsa may maayo? Iwali ang maayong balita, ang gospel ngadtos mga kabus. Gispecify gina ni Kristo mga kabus. Kay kasagaran ani mga tao nga naghimo ana nga yawanon, ang maayong balita tuan nila giwalis mga dato aron mohatag og daghang donations. Di ba? Ato la iwali kay ang mga kabus wa man kay makuha diha. Ako asa ko mo wali ang kabus. Adi oy, nagwali tag mga kabus oy. Nya unsa may paagis pagwalis mga kabus nga bisag kabus ta makapatukod tag simbahan nga nindot pinaagis pagpalit og slot. O di ba? Ang kabus maka-afford ana oy.
Dili ta moingon nga kita dinhi, di kita kahimo ani. Tanawa karon di ba daghan na kay taog namalit og slots, mga dato din na. O na ipipila. Pero kasagaran ana mga maid, labandira, apil pang habal-habal driver, taxi driver, apil pa ng mga masakiton nga tag stage 4 unya wa pag yung mga kwarta nataktak pas trabaho mo palit lang yapon nga naman unsa may maayong balita nga kon mo palit ka ani bisag kabus ka naa kay divine unity, prosperity and satisfaction. Kanindot anang naa kay satisfaction kaysa magsige ra ka diyang pangigi anang imong balay, imong kwarta, imong yuta, imong kural, imong bana, imong asawa, siging pangigi ana, siging pangaway ana mga silingan, linibakay to the max. Unsa may kapuslanan na kay katagbawan na. Wow, oy. Pero hutda ng imong kwartag palit og slot di ba binighatag naa dayon mo unity kahiusas imong silingan kahiusas niyong balay kunya kun maghiusa na di man ginamahitabo kun maghiusa dili mo lambo kinsa goy maghiusa nga maus-us mapobre basta maghiusa mo lambo yun why maghiusa nga mahimong pakyas. Muna ingos Kristo, kung ang bana o ang asawa mag-unay gaway, lusno ng pamilya. Bisan pagdagko ka na silang mga trabaho, bisan abroad pa ng bana, niya sweldo na siyang tag 1 million ang buwan, niyang asawa sa dirib, dako sa granggob, sweldo sa mga 300,000 ang buwan, dagko kay kwarta, tanawa, di ba, lusno ng pamilya, kung mangabit ang bana, mangabit sang asawa, niya magpunay silang away. Di ba? Pag mapalit mong slot kay paranis mga kabos o tanawa di ba hinay-hinay lang ta pero niabot na biyag 4,070 ang atong halin ka slots di pakpaka na to gusto mo napamoy daghan lang di pa'y 55,900 ka slots ako lang yung gisgutan naroon ta makahibaw ba nga makahimo man di tagnindot. Nakaabot naman di ay mga 110 million ang atong tampo-tampo dinhi para lang makatukod o mga structures nakatabang naman di ay mga daghan kayong mga institusyon sa simbahan, mga seminaryo, monasteryo, mga parokya. Reunion bitaw mig hapon sa akong kabatchmate, ingaw dayon sila nako. Bay, kana bang imong pagtabang sa mga parokya unsa na? Ako unsa man? Siya nga, di ba, sa apil na sa imong mga slat-slat, ako, i-apil na ko. Sa imo sa silang gibahinan, ako, bahinan, nga nung day. Nindot sa nang imo na, anak-anak, nindot sa nang imo. Yan, ang utana, kapangutan unon, kaya tingin to sila nga, imong pitaka diha, sa isuda na. Nako, ako gani, palit mo sa gani kong slat. Doon akong palit dagko na kong stipend na karon kay mga tao karon mag-ilog magpamisa nako nya kadto mamisahan daang pasalamat hatag yung dako-dako mao lagi nang sa una kanang tag 1,000 na stipend common kay nako 1,500 oy karon di ka mo hatag og dako di na kumbalik di beta joke na pero og dako sa stipend adako sa kog mapalit og slot. Opsyonan ka karon ako gining basta buhi pa lang ko kutob January 1 palit sa kuaning ikhak na to kaning ikhak ba diamond sa dakong pilion oy tutok pa muna ako kay di mo palit og ikhak no atong edad ko halad ko unsa may inyo bronze or diamond pader bronze lang amo dapat ganin tayo ubos-ubusan na pader ayo gani Sunang gana og bronze imong i-multiply ang imong edad og piso. Ako 58 man akong edad. Di 58 pesos ako ihatag. Kauaw sa dana no, magdawat kog stipend sobra sa 1,500 kada dupa-dupa. Unya kana ray akong ihatag 58. Iro-iro kog jutay adto sa silver, times man imong 10 imong edad. Mo na imong ikhak. Nya pila man 58.
580. Kauwaw sa dana no, magdawat ko og stipend kada dupa more than 1.5. Nya kana ray akong ihatag isip akong edad, nga kini akong edad mao man ni nagdetermine kung makadupa pa ba ko. Kung muhunong na ni akong edad inis kalibutan, di na ko kadupa. Akong irogag jotay at tukos gold. Pila to 8 times? 100. Pila na may mahitabo sa akong ikha? 5,800. Kauwaw sa nako no nga, mga duha tulo kadupa, kuha naman ang kuan. 5,800. Ya kapila ko mudupa aning tuig, aning buwanas Disyembre. Siyaro sa no. Dito ko sa Diamond. Di ba? Pila to 8 times? 1,000. So pila may akong ikhak? 58,000. Muna sunod mo aning ako. Ingon sa ko, kami pa din, ang among dupa, wagi kwarta kay ang among dupa. Kang namang dupa, ginuin taon, tigain taon ko. Wagi yun. Kaya nga akong dupa, daham ni ilad-ilad. Ang ginoo mo na ka ninyo, bitang sulukran. Naagyan ginoo eh. Di man ilad-ilad yun. Ang mga protestante na may gasulti ani, nga ilad-ilad ng misa-misas pare. Pero pagkadaghan sa nahitabo nga grasya, tungod aning sige natong misa, tibuok kalibutan, gikan sa kinadak-ag ranggo nga pare nga maong Santo Papa hangtod sa bag-ong naordinahan nga pare, maura ng ipiktuha. Mao na ang atong tubag sa Salmo, nagkanayon nga paulan na ang mga panganod sa matarong. Dili ni uwan na kanang gidaan ng bagyo nga si nga ng bagyo ha? Ha? Odit? Nakurubang kailang Odit, namatay na rabato. So, dili nang uwana, kung dili ang pasabot diini mga grasya. Nya kay naa may uwan sa grasya, tungod aning misa na to tibok kalibutan, magdungan ning mga pari kada adlaw magmisa, ingon dayon dire, og ang yuta mupahimugso sa manunobos. Kung kaming tanang mga pari, ang grasya nga nag-uwan nga rinamo, inigtuyok sa sibot, daghan kay grasyang musod. Unya, amo dayon ang gamiton sa paghalad para tumong sa simbahan. Mugitib sa yuta ang manunobos, pasabot daghan ang maluwas. Daghan ang matukurag balay, daghan ang magastuan sa pagpa-ospital, daghan ang maluwas sa ilang pagkadili na makaeskwela, daghan ang tao nga wa na'y pagkaon atong mahatagan. Kung kaning gauwan nga grasya, ipaambit nato sa uban. Mausa na kamo na sa gauwan nga grasyas inyong pagsimba, ipaambit sana. Ipaambit ang inyong mga balay, ang inyong mga yuta, ipaambit sa kaayuhan sa tanan, dili para sa imong kaugalingon. Pagkadaghang maluwas, wa na'y magparking dias karsada kay makasud ang ilang mga sakyanan ngadto sa ilang lugar kay dako nag-agianan. Nya ang inyong sang yuta nga kilid sa inyo, hawan-hawan man na may imong silingan nga naisakyanan nga wa intaw parkingan, imo sang ablihan ring imong yuta nga bakante, adto nimo siya paparkingon didto, libre. Nya ikapagyo mo pasiminto para dili malapukan ang ligid sa iyang sakyanan, ana. Di ba? Nya ikaw pagi iyang libakon, sige lang. Kay kanang imong pagbuhat ana nga nakaparking na siya didto, nakaluwas ka, tingali usa ka kinabuhi. Nga naman, sama atong nahitabo sa atong inuba. Ni-break na sila kay stoplight. Ni-break na. Naa sila sa karsada, ni-break, naghunong. Ang gasunod, kay wa man mo break. Di na dumbol nila. Nagparking karon diha sa imong sakyanan anang kilid. Naay bata nga nagduwa-duwa, gasalig kay naay sakyanan, duwa-duwa. Naay na highball nga sakyanan, gadagan. Dito ni parok sa imong sakyanan nga naa ang bata gadua-dua diha. Mabuhi na. Mabuhi dili. Patay. Kung wa pa tong imong sakyanan, dito mo duwa ang bata diha. Kaya nga naman, uy, agianan masakyanan. Sige mag-aging sakyanan. At tutos daplin magduwa. Di ba? Hazard na ang tawagan na, hazard. Ang tema karon sa atong mga construction o uban pang mga infrastructure sa gobyerno, butangan ginaan ang word nga safety first. Di na ma-implement kung dili ta magpauwan o dili ta mo paambit
sa mga grasya. Kung musugod na tagpangangkon nga kita'y tag-iya, di na mahitabo ang safety first. Para nang maninda ka kilid sa daan. Anha jud ka kilid sa daan maninda. Ang imong pumapalit naa nagbarog sa karsada. Unyag na ay mahaybol nga sakyanan. O na ay reckless driver nga pataka lang overtake. Makahita ng imong customer diha nga nipalit. Di ka maluoy, ikay nakakwarta, siya'y namatay. Yang ingon ka, hala, naigo. Nalagpot in tao ng iyang pinalit nga to sa karsada. Nagipalit diha gikan nimo. Di ka magilty, anak. Nindog tayo. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, puno sa pagsalig ato karong ihalad ngadto sa Dios ang tanan natong mga panginahanglan. Sayod kita nga siya ang tag-iya sa tanan. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Nga ang simbahan, mamahimong buhing timaan sa kapasayloan sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga atong nasod mo uswag diha sa kalinaw ug kahiusa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga alang ni adtong nag-antos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabato na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga nangamatay makaangkon na sa kinabuhing walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, dungga ang among mga pag-ampo, nga gituboy namo dias gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako o ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan.
Dawaton unta sa Ginoo sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug pagmaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ikahalad unta kanimo sa wayhunong kininggasa sa among gugma aron matuman ang mga katuyuan niining santos nga misteryo ug madangat gayud namo ang among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay, gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag, o gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog sa iyang pagkatao, aron inigabot niya iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pagampo, tugob ang among mga kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig, ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, Puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya ugpahan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
labi nang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanino. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw.
Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Jesus, oh Jesus, come and fill your lives. Oh, come and sing the soul with gladness, as your hearts be filled with joy. Give your hands and seek surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness, give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Magampo kita. Kaloy kami Ginoo aron kami nga nahinluan sa mga sala, maandam alang sa umaabot nga pangilin sa pagkatao sa manunubos, pinaagi sa imong Diosnong panabang, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudongon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug sa kamatayon, bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay.
Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot, usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang baha sa grasya. Mag-uwan ug magbaha ang grasya. Ngato lang buhaton, di lang kita magbuot-buot o desisyon. Mubalik kita sa pagkonsulta sa naghimo sa tanan nga mao ang Ginoo. Unya, usbunako ang update sa atong kanini ang nahalin nga slots nga divine unity, prosperity, and satisfaction through Saint Vincent Ferrer and Mama Mary ning abot na og 4,070 slots. Salamat kayo. Ako mulaom jud ko nga og daghan lang yung mupalit og tag 1 slot hangtod sa New Year. Daghan yung makatagamtam og divine unity, prosperity, and satisfaction for 2022. Na say atong kusog man kay tanin palihi-palihi ingon sus sulob kita ni mga datid kay daghan tag kwarta karon ing napalit kitag slot kay haron tibuok tuig sa 2022 tagaan tas Ginoo og mag-uwan nga grasya. Mahurot din ing 55,930. So ugma magsugod na ang atong misa de Gallo. Rain or shine. O diya dinhi sa simbahan duha ka bukatong misa alas 3 sa kadlawon ug alas 5. Niya sa Sambag Chapel alas 3 sa kadlawon ug alas 5 sa buntag kadlawon gyapon. O niya sa atong mga special chapel sama sa Lorena, Santa Cruz, San Roque, Tabla ug Lataban chapels ana sa ilang gymnasium kasagaran magmisa alas 5 sa buntag. Nya dinhi kay do naman tay painit, duham ni kabukatong tagaanag painit alas 3 o alas 5 nga misa. So natay painit dili lang buwad sa adlaw, maglugaw ta. Nya gabudget man ta ani og mga dol-dol tingali nig mga 6,000 or 7,000 kada adlaw. Nya times siyam ilam na. Di mo ka mo kwenta? Ha? 63,000? Oo. 7,000 times 9. Di mo ka maong, ako guys, una naka-answer ni ko, bisag masiro pa ko usahay. 63,000, ato na lang ng himuong 70,000. Unya, mangayo taog mga special donors para sa painit. 70,000 ra. Bisag pila lang ko din yung ihatag. Nya ato nang itampo kada adlaw na amasad tay mga atong kufradiya mao may ning lead ani nya ingon sila amuhatag lami pader sa gaan sa among bulsa pero kami lay mo lead sa pag distribute o uban pa pero
kanang puno-puno ilang sad. No? Sila na mo atong number 1 donor. Hangtod ato sa ning i-open ninyo og naagi mo pakyaw aning ako na lang ana tanang 70 pader. Kanindot ana, di ba? Na basag ka galisod man ganig palit og hatag ganig ikhak galisod man gani. Pero basin pa deng na day pauwanan sa Ginoo grasya niya mutubod ang sa tawag na ang kaluwasan sa manunobos. So ato na open ta karon sa pagdawat og mga donation para sa painit. Ako lang sa niyang i-update mo kung nasirado na ang kuan kaning maong kuan nato dinhi pamaagis pagpainit. Unya ako ding ihangyo nga kanini ang atong treasurer si Sister Nara ingon siya kay gisugdan naman sa siya padaog kwarta baka nang i-claim kwarta padala busy man kay siya diri sa sulod nya imo adto siya kanto siya padil hasula sa dani hasulan siya duha ra ka bukyang claimon tulo ra ka bukyang claimon hasulan na ako gani dito tag 100 kabuok tag abot pa usahay og 150 kabuok akong claimon bitay busy kayo ang atong overall treasurer Sister Nara. Ayaw lang ninyo siya padadi o para mo claim. Pwede ninyo siya tawagan aron pag-verify. Contact person lang siya. Si Brad Loloy or Brad Bernardo Jacobi o si Sister Remedios Ocaba maulay inyong padadaan og ako. Ako nga mo number 1 niya. Second si Brad Bernardo o si Sister Remedios. Sister Nara contact person lang na siya. Na inyong buhaton. Ang mupadag kwarta pinaging Sister Nara ma-purgatorio. Dahil tayo makuha ra magyapon na siya. Pero ingon lagi siya busy kay siya diri. Kapoy kuno kayo. Sige lang ato lang na siyang sabton kay kutob ra ba na siya alas 12 gabi usahay. Siging kwenta na atong mga financial report. Ato nang di na sayon sad. Nya mao ni atong iampo nga magmalinawon ang kalibutan ang ato untang siyam ka adlaw nga misa di Gallo isip nobinaryo sa kapistahan o solemnidad sa pagkatao sa atong Ginoo mubunga unta og pagkatao sa tinuod nga kalinaw kahusay labi na gyud dinhi sa atong nasod aning nagsinangat na natong eleksyon gimanindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ug manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Tayo'y may katungkulan at pananagutan na ang kapwa'y agayin kay